na. Ge. Ha? Ge. Mo ni ang resulta. Ano na porma ila kong giburangan, mao dili ka na buhi ko ila kong gilubong. Tiyaw, di mo buhay nang. Oo, nakabakod ko akurat na walang porma. Nag-vlog na naman nang. Sige nang. Hi guys, nang. Hi kabayan. Sige, di mo kong katawa, promise. Matawa ka. Di lagi! Di lagi. Mora ni ang istorya nga di ka kong gilubong nito sa masoy nakabakod ko. Wa, lubong ko nila. Ah, di ka bakod. Kasgan mo ka. Maghimo ay suman. Anong porma tanawa na ba? Ngapahatong man ang. Batang taong grasas kasada. Dadi mo ni karsada. Kita mo ingani na ito ingani. Imo na! Nay mo. Wala mo kang naimigala. Nay mong grasas senso. Di mo ko Nay mong grasas senso di Gansi para. mo ko ni mo nang. Hindi mo ko hangatan mo ko mga istorya. Dakan ni mo na ron. Ah, bubuan ka na ron ha. Alaw na! Oh. Alaw! Kalau pinilubog Di na si ko mag-video ron. Pinilubog ron. Oh, man, Tamang nagkabawagan ko. Tamang kitang ilubog sa mayo nga naglingkod. Ala, naghawi na ba ito ka cellphone? Oo, man, nang. Kurunto. Nang! Ito ka na. Gabag ato naghang binuhi nang. Binuhi! Asaw nang! Kay, di man ni proper nang. Kaya naglingkod raman, awa. Aga ko lagi ito kong gilubog, umalik ko ng saba. Ang naghigda bang ka, proper man to. Ano ka nakabakod ko, tabang eh. Nang! Gabag ata. Halab! Hala! Ayaw na ito kasi pagkali ko. Gansi na. Yubuan. Ano na yan? Nakukong ka ron.